Giatang ang Descendants of the Sun, the Philippine Adaptation, nga mo-ere sa dili madugay dinhi sa Kapuso Network, ila-ilahon nato kining bag-ong Kapuso star kung kinsa siya ug unsa kaha ang iyang papel sa maong series. Atong sayran pinaagi niining report. Nailang sweet ug charming. Siya si Hailey Mendez, usa ka bagong Kapuso star nga lakip sa mga cast sa bagong TV series nga Descendants of the Sun. Matud pa sa 15 anyos nga Filipino-German, ang Descendants of the Sun mo'y labing unang dako niyang proyekto. Ito po yung first project ko sa GMA ever since. So, ito po yung pinakamalaking role po sa akin ngayon. Wala damhan ni Hailey nga siya'y makuha alang sa papel ni Judith Manalo. Nag-audition po kami, nag-try lang po kami sa GMA. And we never expected na makukuha at matatanggap po ako. So, hindi ko po talaga in-expect yun. Si Judith Manalo mao ang manghod ni Captain Lucas Manalo nga gibidahan ni Primetime King Dingdong Dantes. Sa maong primetime series, makita ang iyang role nga usa ka Generation Z kid kun batang mahilig sa gadgets ug kanunay nga naa sa online world. Busa atang ninyo, mga Kapuso, ang uban pang mga Kapuso stars nga mulangkob sa gikahinamang Descendants of the Sun, the Philippine Adaptation sa GMA Telebabad. Uban ni Lian Sinkulan o Cleofer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Bisdak.